maadjong adlaw ni jong tanan og maadjong hapon. Kami na pud ni Siliksian. Unsa guys, karon day guys, hapon ako naka-vlog. Wa po ko naka-pasuladig hatod ni Liksi kay ningaban kong manang hilin nagpa-opera si Jahang likod. Sa tunan sa imong likunang? Salamat ay bo kay dumi ka kay Gikuan pa man kanang nagi biopsy pa ja 1 week pa makuha ang resulta sa daan na operahan ang iyang likod ha. Tapos nang hilin, arka di sakit nang pag halas-las. ingon magaling si Jack. Agay! Ingon magaling si Jack, doktor. Yan guys, nakapalit na complete na magpalit ang kuha ni Lexi guys. Dana scarf og medyas mamapikuwang katong man kuha naman ang palit gahapon. Di ana nakapalit na mi. Maduha lagi ma. Ang giduha kay para Merkulis, pwede man ang Merkulis. Di amang ang isukod kay ganahan gid ko maglantaw ni Lexi magsukod. Better be isukod ko na be. Dana ra kaskilid kay magburlis man ka. Isukod ka. Be, sukod ko nung natin, kare sa una. Ha? Mota, yari. Kaya naman sinabi nila mamasiko doon. Ang guys, looy man pas manang og way uban si Jara isa na. Ab tagabi igid dito si Jatay. Daghay pa sirok-sirok. Ala cute late ka bi pagalit na kuan. Aw na kuwang pa day ha pa di jang palitan black shoes. Pwede man na isuot mo Friday. Mag Friday. Kada Friday Uniform man nila og kada Bernice. Ah, Cha. Gilak. gilok. O Para paman Friday. ni buho, buhan pa day ni. Ano sukod maka? Masuot pa nang to grade 1 dito. Aso sa buka ka abi. Siya. Abi tanaw ko no. Mutanaw. Kare bakit mutanaw? Cha. Siya Girl Scout. Ano to 50 no? Dada pa isa guys ang hingapin ang usa dito sa gipalitan sa scarf pagto just bas office sa kuan. Parang makas. Girl Scout. Pero mas dark ag logo. Dark ang katong sa. Dark gray. Kani kunong duster be. Das di ay na. Jumper Pa ang jumper ipaila mo ni tino. Kaning puti. Isa pa rin ang kuan. Sa para ni be na pitaw. Grabe. Shoes na rami mo kuwang palitan pag mama. Ay, kampay din. Wala Dua sana ilaha di pa na mapilo kampay kay kon pa man sila twinkle. Twinkle. Twinkler. Kana mo nagsalturas. Little star. Ilan tuwas na? 387 na. Ikaw. How I wonder what you Kanang ka pod 120. Cute. dito nang Cute na ka, diwa pagalit ka nakasuot og complete din na. Oh, 120 nang kao. Ito sa akin ako, gani ba? Ato ka lukso-lukso. Kilig man ka uron kag imigasan. Kilig man kami. Ano lang, serious lang, serious. Mo na mo isuot og Bernice be. Muna Dari sa dari. Dari ba tan-aw? Diya magmedyas be. Kami kaya kaya nga Ato nang Virginan karong Bernis. Ha? Virginan na karong Bernis. Virginia ni yung uniform ng Bernice be. Saman. Diya sa mo pa ni inganaan. Maestra Rana. Likod mo siguro Karong na ba na Likod na. Kuan. Dere medyas di di day taas sila ang medyas dere day taas magkuan na. Nanimurag ka ng nito dari Buan online. na ni ma. Diya be excited na gabi. Buan na lagi. Kana pwede na nga na Bernis, pwede pug short ra Paris. Agani si Jang kani guys na manitabang short dia. Agata Ang nang sapaw. karong di magabilit-bilat ug magduwa. Kung di makita ng hinisyong. Misu. Magduwa man na sila. Puti. Kana pwede ra karong Bernis may Susunod ko kasuway sa una yung bata pa ko. Ako po. Wala ko kasuway. Kasuway, Di kasuway kasuway sa sa una. scouting. Kuan man, kung may kapalit uniform. Di mahuam raman to sauna. Kung may kahuwaman sauna, kung may magpahuwam na Ilis na kayo mula ko. dinagdaag man. Nagsidaan. Ganun ka, excited kami. Nakahuam ni Ralisin. Di ko magkao. Diya, wa mo po may klase ganihan, no? Kay signal number 1 kuno wala sila gipa-klase dari Maribor. Ganaway. Number 1 sa kuhol, guys. Ay, ganun sam ka manang. Dalam situ lagi. Ha? Na, tanawa. Ano sa mana? Grabe nang daghan nagpaato. Lamok na. Di sa Euro. Itagbon ba? Mo bay mo binte ni mo. Bisaya. Dili. Teka mo ko na English eh. Damo pag balik ko. Wala mi ito lang di English eh. Abi Huwag man, Arabo kasi rutong bajiha. Di, Oh, nice. dito ra kanang mura bag. Mura. Arabo lagi. Di ko rabo ay. Kaya ko rabo. Kanang mura mga Turko. Kuya pag in Englishan kay wisik-wisik.
Ito sa amis kuan guys, kanang na merkado sa Marbo kayo. Bawal ba si Lexi? Sudan, kwarta ni... Kwarta ni father ni Lexi. Isa na yung sidan mo kanan, be? Umong kanan, be? Nga, fried chicken ko rin mama. Galing sa gapon pag galing nag-fried chicken. Kapak daw magpunyung tungasa. Ibalit Salamat na lang ay. lechon manok. Welcome. Lechon manok daw ta? Lechon manok. Lechon manok, be? Salamat sa pagdagandagan ay. Kulit ko kami. Kuan ka na. Kuman, lechon manok og. Hani palitan, imo naman naghihimo ng blackboard ng diha. Ginamos ni Alex. Hindi mo Dili, subsabi. wala. Unsa lagi, dugay man maka tubag. Tingog. Kay kwarta ni si mo papa man. Uy, kami nga. Salamat sa kasi mong papa. Salamat ko no. Salamat pa. Hindi nga kas pakawa. Ingaw. Tumba likod Mga man. kamotor ba? Kilig. Hello guys! So dahil Miss Manang, kaya ako si mag-nurse yung Manang. Kanila gijahan, gioperahan, at ang bawan mag-ointment, buntag unto hapon. Ointment. Kadungit na. Oh, baba ka dyan. Napoy maitok. Sa una. Kanila ang baba sa hay guys, pasensya na po mo kayo, hindi lagi pa makapagmakasulabi lagi po. Mga madyan ni aho, kay kanang maanad, pag-adad-adad na gajad mo, kay Mali siya. mga nagajad ni ahuan, napoy pagka-giringan. Nasa mo may buho. Abuhan. Asa ning tangan ni Kuan, mahadli po kumanang. Jagma. Ginoo ka jud. At ang bubuag mag-akuon lang. Parang ito gamay. Hala. Di Kuan nagsamad di sad pud. Ang kanilang Kuan ba kay mo Parang ito katong koray kuan. Bandit. ulbo ning imo Kuan og ibton So, so. tinga ko sa una kay. Diligon day. Di bitidayon mo to sa una. Sa karon tagaan ang matag ngani. Ang alkoholan ba ning Kuan? Bas-on ba ning kaning singanda Kasing ning sa ma- singanda ni nang? Ni papilit. Na. Oh, di ba? Wa pagali na gibasa gali to na, dani egpot ka. Hadla ka dito first time kita ninang mo pa. Nurse ko manang. Unsa ka sa nagambit ni mga nurse. Unsa guys, mo great day mig happy anniversary. Happy 50 years anniversary ni 56? nanay. Oh, 56 di ay. Sa nanapod kadungit pod. 56. 56 anniversary. Your phone is calling, nanay Litsa. Baga sa. Oh, 56th anniversary. 56 anniversary yun nilas nanay og tatay guys. Happy anniversary. Ja og mapawipuhon makauli kay wa pa malagi mi nakamamiso natanggong mi daari kay wa mi ika Ano mo pamasahe. nang mahid-pahid ay? Ag alkohol. Saba na kinana harang gi istoryahan kay mahadlok ko. Madap ko. Gajud. Anda masih Mama Juli pa bus ihari dol. Buti. Bus treatment. Ay magkilip up man yung kuan. Iluglugan na nagunting. Ajaw. Ja si Lexi day og mapon guys, wa sila klase kay agijahang mamo atin og kasal, magninang kasal. Dakong ngising Lexian. At naatlan pud way klase sila, mauli pud. Mig Alicia. Basta bakasyon kay uli Basta og bakasyon, ja ang dugada na pud na siya wa makauli sa Alicia. Last Last plus tong kalakalang di kasi. tas last tong hanggi da. Mo Tungtong. last tong. Unsa na sa pay mong gibati na? Hadlok. Ako may mahadlok, ako may nakakita. May ray kita ka rin kahapon nga. Pesos gino. Gamay raman na sa una. Pag ko kapila-pila na kana ko katawan. Adiyan haning susutan. Uy, ginoo ko man na. Uy, ginoo ko. Nagdugo man dahil ni. Uy, ginuko sa saba ba. Lupo. Sabi. Mudagan ko ron. Uy, ginoo ko man na. Gamay rin dyan. Gamay rin ay. Sakit ay. Ha? Hindi put man sa mali. Bitadain. Ginuko sa nag-iis ito. Kari mawit, di mo tumaukab tong. Ano sa lagi-lag tinta. Labtiyon ta, agresita maoy sundon kay ang nakabutang buntag o tuhapon. Diyan magdugo na ron. Isa man Ang ointment, ang ipahid. ipahira sila man ang winpin. Di mapahid ka na may bandage. Ano? Tama ka. Let's malam lang ban. 1 minute. Ano mo duga? At saan makukuha anak? Gamay din raman ni gamay. Gamay din raman ni gamay. Nabuka na alcohol ba ko guys ha? Hindi nilidan. Alid dyan ka magbutang ointment kay di man ni pwede imurang kon-konon. Di man ni pwede imurang idunjang kay mas sidlag. Nasa na si Julie?
Nasa suli ba? Lahat mo. So, tapos isa kung bati po siya dyan. Sabi yan, kita ba? Diba? Namang bas gamay ag ointment. Mapamanigi, biopsy pamanigi. Hala, nabuho lagi na. Mahadag mo rin kang... Manang, di man matantang. Alay, sakit ay. Di lagi matantang, manang. Sa mani. Talang na dun. Okay naman. Di tayo suli. Kanak tunod. Ay, Wala ka buho, manang, di ka pwede sa magbasa, manang. ay. Yan na, ah. Buho. Buho. Uy, ginaw ko! Hindi sa magdoktor na yung naran? Tinawat eh. Di ko sa kong tinawag. Tinawag sa bay. Tanawan ninyo guys. Ako patanaw mo nagkaredit guys. Na guys, muna siya guys. Buho ba? Nabuho lagi mo nang kerkereg ang kamot. Diara guys, magpalit ako sa buongon. Ako ay. Gikan og tubigon, ha? Mga ang gagta. Alam magtungkiri-tungkiri. Daday pa ko'y pasyon, giipo niya. Mamajuling pasyon, nagkaanam og ka dagge. Na, daggean na noon. Napagay mo brown na nabay mo. Kukuha. Lami na pang agang tiradas pasyon, ang butangan marijig asin. Kay lami. Kamag ko na. Hala, pink lagi ning buho na. Mga ita. Mas infection dahil yung kari. Ha? Kaya kari mo yung kay para mo skin. Infection. Infection kay lisod pod katulong nag-operahan diya mo hubag hapon. Infection. Mora nagsigkud-kud ni mo nang. Nang. Mo nagsigkud-kud. Lampas. Kud-kud, siglampas, siglubok. Mahoy. Oy na ando. Tulaw pa. Pakilig. Bujang manang oy. Kunag manunuway pa kunang. Hana nang giluglog yung likod. Bitaw guys. Sige na kung tagkatawa. Sige na kayo mga problema. Sige na po. Sige na tag... Hinagtag. Ang tagsamot. Kung sa kanilang mga inistoryahan na sa kay guys. Labi na ito sa vlog ni Mama Julie. Aw. Sa mga wak na anad, mag-anad-anad. Kaya mga nagkadyan yung aho, karkang ho. Mga nagkadyan yung aho, karkang ho. Mga anad mo. Pasensya ng po mo sa mga istoryang di mamao. Kaya kanilaging manunuway lagi po ta. Sahay. Sahay pod. Nandiyan ugma guys, maulit may galis siya. Excited na mi. Kaya mag-iing nas na na nag-video call nga. Di sa mi makauli katapusan na sa November. Kaming i-surprise na na ugma kay anniversary man nila ron. Karon man ta mi maunguli diya kay. Wa pa may tawsud aga mong mamiss you guys. Mao nang ugma na lang. Basi na lang na ang diya. Dalangan lagi siguro angin na doon. Kaloy as Ginoo. Wala makaulit ni ugma. Wala pa may magasa. Unsa te? Dalangan siguro angin na doon kansil-kansil. Cancel magud AdSense. Nagtunalangan. Sa kasimana na gud ang nakalabay, mobirnis na ugma, wala pa yung talon. Tabangin nag-ampo, tabang nilagi. Just liksi. Dako si Jagkuan, pero hala labi na bati kay Pink. Ha? Pink, ag sud. O, pagali kita, Pink na na, Pink. Pink pitaw. Mink. Mink. Mink, mink. Mink, mink, mink. Kamusta nakahagahan ko na to, garden? Gibahan makatughapon. Sayang pa itong pipino, oy ga. Pagasto po dito, 95, duha ka 95. Ano na to? 180. Karaan, 180. 190? 95? Tag 95 magpa. Ah, 190. Malagay. Nagisi niya. Ano ko na yung kurtino? Tapos ang sibuyas. Ito ba inuha din ng kuwan? Parlan? Nagpagwad pus na ni. Pero kamasa man ah. Lagi limbungan agkuan panit. Murag siya. Limbungan panit.
Mana kita sa nga ina mo kagtambaw na kumuot nang. Pagmuot nang. Kita sudah maginagtambaw. Nay, Sa karaman. nay biskwit pa na nga. Ibispit na nga. Sweet ko nang. Nay, super ka sudo. Dari dyan nagtanaw siya ang ipagpakan. I know the feeling of your mouth. Nang. Sundoon ba kasi mong may lab nang. Huwag mo dungan dyan ka na mo. Huli. Ako ipo sa nagawa sa nina. Gimingaw ni Manong. Entonces, si Manong gimingawan ding Manong. Isa na kagabi iwa ka doon. Listen. Labi, Ate Janet, injong buongon tinana, pabakahan ni Titi. Ay, daghan. Laagon. Para pilaagon ang buongon, may batasan ka dyan ka isa. Labi na, pink. Ay, daghan ay. Ha? Daghan mo. Ag sa una kay mangga man ito nagdabos. Mangga og buongon dito sa una. Dili ka lang nabubot no? Ha? Dili ka kung na nabubot. Ano siya na pamuli ha? Aray ah. Ikaw mo kaganang? Lami guys na. Lang. Oh, te. Nga ta guys, buongon, tambaw ni sipon og ubo. Ang mga naharahat ng mga Giaan na ako burus. agburos ni Kaya mga Pili. andi ang mga... Salamat ka, Ate Janet, sa buongon nga gisu. Naangay lang kag magsadya nang. Parang musulan na eh. Ano lami? Sumama suli na sama. Naghiwig-hiwig isa na. Bakuhan ba ka nang nangiluhan din? Kuan ba ka ng aslim ba inigabot na rin ang papangig? Mo nang ngijaw putag mo rin dyan. Samit man. Tamis man siya pero baka ngijaw. Ngit ba? Hindi tawag ka na. Niyara ba? Nagbabak na ako ni Kuan. Salamat sa Kuan. Salamat sa buongon, Teng. Sabot og liso. Parang umadam lang ka po pa ta. Damlag. Marunong may liso. Bitaw kay basta mo. Ito dai ni. Wala giliso na. Liso rin ka on. Bisig ko nag-general cleaning siya kay excited man muli kayo siya. Medyo ko mabisaan. Nga day, ubisa nagbay mag-general cleaning kay isa man lay bisita na ay mabilin. Basin magta sila budget. Ay, Naapoy, hinlo-hinlo ko dagbay. agay jay. Jai wa diha. Ha, Jai di ay. Oh, speaking of Jai, mo kang to dani. Mahulugin ka on. Why gipili itong baba na to? Iya, magano. Busa paslak. Ilap man ay. Ang siguro ni observe asa ka? Ning observe. Kuan. Na nag-English, Englishan naglit tagapos nurse. Upod gipagawa sa imong absurd na. Nagtambay Nakaingan ko man ng yes. A little. A little bit? Nabwa na mag-English sa una naman. Yes, a little. A little. Amo Arabo Ah, sa una. okay. Arabo mo gudto? Di ba? Sa una bang amo Arabo maka kuan man. Di ba na babae. Laki baji. Practicing. Ah, ay man. Pero di tumawag ning ko ang manang okay ra. Kuan mo sila na Martin nag-assist. Ag assistant pud sa doktor taga practicing pud taga Cebu. No. Kung murag bayot. Mura ra mura. Interview pud ta pero muta na tagkuan bawal og video ni no. Nanguta na mig pwede ba mag-video? Dili. Kay pamalaod kuno sa ilang hospital. Di man dyan, bisa kasa. Pero kung Private, ano man lagi to si ka-video ko mo rin dyan. Di, magdepende na sa doktor po. Lami aga mo sidan guys da. Lami mo sidan guys kay naay buwad nga hotpot o piniritong isda ginamos. Sa liniganihas na nga unig saging Dupay kay nagkuan man sa